gibuksan ni manong tata. Gihubak naman ni noong kuhanig sa mo tao na. Ang tagnan na tayo boosteran. Saan naman po na itong stilan. Kung vaccinated na numilom na ni sila ba. Pero gipang hubak na po nilang mga tutunlan na ning paita ning nani. Sana naman Say! Oh, unsa naman na pa, bisag kalisod, tawag lang gihapon. Unsa naman po? Ay kasi banter kay giubo ko. Ilang bataa. Sugo na po, bahala po kapasos. Ikaw pa di na juga ka, dayo na sugo na ako pa kay member ako paru-paruji pa. Gahi na ko kayo ron pa, di na kayo na yung sugo. Bisa pag unsa ka diya, di na juga. Wala nakita ng patik na ko pa. Yan ako ni mong sugo pa. Paru-paruji na. Yan ako ni mong sugo. Gahi na ko kayo ron, di na kaka. Di na, sugo na ako, bisa pag ikayamahan ako eh. Unsa? Nawa, nagkatiguan, nagkabungol. Paminaw, tarong, paru-paruji. Sikat na nga mong memberon. Oh, yan ako ni mong sugo. Magluhod sa kadaan bago ka mo sugo sa ako kay gahi na ko ron. Si paru-paruji. Paru-paruji, basa pa, basa. Basa ko? Oh, basa. Kahit dagdag patik pa. Oh, gahi na ko ron pa. Di na kakayo na yung nagsugo na ko pa. Paru-paruji? Di paru-paro. Pa. Kasi nagsugo ng patato ka paru-paruji. Nga. Ayaw ba? Mas kurukon ka ron. Batay ko nilungan. Paru-paruji lang. Paruhon tanong ka dep. Lako nga to. O, di Passing mo to. Hindi ka mataap. sa mga boy, di makamadugyo pa. Oo, karon. Pato pag uling ha? Wah, man ko to. Karon. Wah, di isog sa paru-paron siya. Si Papa na yung magdadot. Pa! Ako sa mani nga mahana di na. Mani na kamamudungan. Gasuna naman itaon ni Babos Caldero. Ikamagdongag. Hoy, soda na nato, oy. Giinit na ho. Naunsa pag tuo ka. Ikamagdongag nga. Pa, giunsa naman ninimo dinungag nga. Gasinan maninimo. Oh, naunsa na pala. Oh, mo din isugdaan pa na unsa. Gisaglan na lang tanig mantika pa para ni pare. Unsa po ni puro raman tao ni Asen no. Giri pa Diyos Babos Caldero. Hilaw magaling ni. Hilaw so mata hapit ang mga mahorot ng asin nato gibunutang das babaw nya. Hilaw gapon. Paita pug dundaan aning member paru-paro gahi naman unta ko. Poy manok dia pa. Dili. Bertin. One eternity later. Dugong ko magtanong sa tato. Say! Marika, gawa sa god. Taap. Dali. Pagdali na unsap. Asa man budol ka di, mugi mo musud magagbalik. Ano man pa? Dali. Ngayon gitawag ko kunin mo pa, mo apa yung paru-paro pa? So yun sa mga parkay, so before natin ipadayad ang video mga parkay, nakoy gustong i-share nyo mga parkay, ay kabalaka dili ni siya duwa no. So kung kamo nangita mo generator nga parkay nga barato, nga live-on, nga branded, so ari na mo sa Jundraft Construction Services mga parkay. So na sila ay pinakabarato mga parkay kaning 950 watts, 8,500 ni siya mga parkay gasoline. So napa sila ay pinakadako ani mga parkay kaning powerhouse nila na ako kaning mga parkay. So kaya ni mag aircon, ref sabay-sabay. So 11.5 kb mga parkay diesel silent type. So na sila page mga parkay kaning Jundraft Construction Services kaning nasa inyong screen. I-visit lang ilang page mga parkay na sila mga generator klaseng generator nga mga parkay, mga branded ligo na siya mga parkay. Nya dili lang kana ang ilang gibaligya mga parkay no, sa namaligya sad sila og solar fan mga parkay, pwede ibuhat sa init mga parkay, mo andar na siya no. So nindot kay na karon, hilabi na karon summer mga parkay, init kay panahon, so dili ka kasog kuryente, ibuhat dar nimo tuyok na para sa gibuhat sa imong ex, gipatek tuyok ka Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo. So kung mga parkay, kung nangita mo generator mga parkay, i-visit na ilang page no, so barator kay lang generator dito mga parkay. And na sila freebies mga parkay no, sa ilang powerhouse kaning 11.5 kVA. Na sila freebies mga parkay nga cellphone mga parkay, Vivo 15 Pro, worth 23,000 mga parkay. So mga ilang freebies, dili mo logi mga parkay. So visit na ilang page mga parkay, palit na mo generator kung nangita mo, kung nanginahanglan mo. So maro to mga parkay, kung sa pa inyong guwat, visit na. Paro tika paro. Ay, yan gitawag ko nimo.
Pakita sa tato nimo magsurog jog tanaw ng tato ni Mike. Kita ko. Wala na pa, Jerry na ako pa. Oh, binugbahi ka. Asa ng tato? Bantag magkakita ko balik kung tato ha. Jerry sa ganin ako. Asing ito. Ipusa to kay. Pusa to kay. Daga. Nagligon kam sugot man di ka dayon lagi. Balasa. Dali. Ano naman sad pa? Muapil ka pa? Ang dali. Ano naman sad? Muapil ka para di pa? Ano to? Ano mo nagbuhok? Mga taas mo nagbuhok? Muapil as deadline sa para project mo na ilang mga requirements para makasunod ka mo. Muapil ka pa? Muapil ka pa kaya ako bahala nimo pag muapil ka pa. Ang araw ng uni mo, mura jug. Kayo buhok, murag tapes ka ber nga nahapi. Unsan paano mo uni Mike? Astig mamitan ako na yung nani pa mo nang yung nani mo tupe. Astig mo, ano astig. Hindi mag Kay, Dili ang paputlan. unsay paputlan ko taon ba? Putle. Matangtang niya kung paro-paro diyan pa. Imo ang putlan o imong kinabuhi akong putlon. Matangtang ko paro-paro diyan pa. Astig ra ba mi? So, yan! Shoutout ito mga barigay, no? So, nindotag tato, Richard, oh. Marag tabanog ganay, oh. Member ako paro-paro G. Paro J. So, yun, shoutout ito mga barigay. So, shoutout ni Boss January Rapada, no? So, sa gusto mong palitan ka ng generator mga barigay, affordable, barato na kayo mga barigay. Palit mo ni January Rapada. Pila price. Basta na nga to sa ilang page mga barigay, i-visit lang ilang page kanina, nasa description. Gamit ra ba mga generator Kami kay generator ron kay samot na sa mga single ngit-ngit kay lang kalibutan. So kung mapalit mo generator mo hayo mo lamdag. So yun mga pre, shoutout ni Parkoy January Rafada, no. So idol ka na niya Chard, shoutout Chard. Oy, isa? January Rafada. Oy, shoutout kay ko ni Kuya January Rafada, oh idol, shoutout. Og ni Jerry Tingson, shoutout pare ka, no. So salamat sa stars na imong sighatag na pare ka niya. Mary Joy Palinta, shoutout. So kato sa mga pare ka nakalimot ko suban. So karon na mo shoutout kog tulo, no. So shoutout kay ko ni Marvin Clarion og ni Inday Karen, ni Aluna Nova Inso. So shoutout ninyo, no. Sa wala ma shoutout magama kog listahan ninyo para ma-shoutout mo tanan, no. So mao to, salamat. Mara sa mga pare ka niya. Yun. Napayibisita. Paro-paro, J? Paro-paro.